Nga naman. Ha? Kusog jud ito sa mga tingog no. Makunin mo na teacher dyan sila bakit nagkukiting. Maldita ko siya. Gano. Gani. Walay bakal. Kana jud do, kana ni bangag. Gani. Oh. Taas do kay dira no? Taas tayo. Dagat pa. Hello, BMW. Shit, BMW. Wow. Oh. Mga bato. Loy, kita sinaskulaan mo agi oy. Ayod to. Power, taas. Ganun mga radio station. Ay, mo agi tagsimbahan? Sa mo agi tagsimbahan? Mo agi tag... Oh, nagsatrata. Oh, wala, nakabakpak di ako. Nakabakpak. Huh? Ay, una na lang, una to. XC90. XC90. Ligon kita ng sakyanan kay balik. Ito. Gani. Mahal ka ng Volvo kanang katunong sakyanan no kanang pagwan sa nadisigrasya gud kay dili malata ang sakyanan. Dahil kay bakal gigamit. Million din ang mga 3 million. For sure oh. Ay nga na. Okay po dito. Kino. Di kilit niya ba nga ni? Basta dito. Tayo na ito pala. Liko ko na, liko na. Oh. Toyota.
Mura Suzuki oh, kita lagi kong Suzuki delivered. Pero parang S, no? Kita di ko Suzuki guys. Gani nagay mana gitu. Yes. Ini kena jual ko ba? Yes, yes. Duhat. Ah, ng duhat. Ito dire? Ito dire? Dire? Bigas pa? Ano, dalan muna. Gusto mo. Ano? Dire? Ah, okay, wala na. Ano, big bike oh. Oh. Bistrom. Ah, huli ko dire Bistrom. Bistrom. Woy. Oh, kanto. Adventure bike nga to, adventure bike. Ha? Kung kaya ra kayo, mura to bula pila na to. Pumukit og suspension pag nanana ra ta to. Next one, may lugot. Ano eh? Oh, di po to kusog mudagan. Pero kusgan na kay to, mura to kabaw. Uy, diri po di silang cool. Sir. Boy. Yan eh. 650 sir. Wow eh. B-twin no? B-twin. Kilig mats. Last look. Oh, napawi. Gusto mo eh. Kadalo na naigalan eh. Okay choice. Okay choice.